Traditional hot spring here in Japan. Maligo na ta. Let's go! And this is the main entrance. Maayong adlaw Mindanao, konnichiwa Nippon and worldwide. If you're just like me who are very fan of Japanese traditional culture or traditional cuisine here in Japan, then please stay with me until the end of this video. Then let's go! Welcome to SEKITAETEI ISHIDA, located in Nagano, Japan. This inn has a private bath or a private hot spring. I'm gonna give you a tour about their cuisine. Delicious food gathered from the mountain and village, embodying the Shizu nature. Dinner feature the best seasonal cuisine, while they offer both Japanese and Western breakfast options. On the other hand, please confirm your preference upon checking in and enjoy your trip. SEKITAETEI ISHIDA HIRUGAMI Onsen is located in Nagano, Japan, an inn that brings home Japanese culture, performing arts and hospitality to you. The Japanese SEKITAETEI ISHIDA Inn has a hot spring, private bath, built in a Hirugami Onsen with a concept embodying Yamatugu Kuro, or the Japanese spirit, is focusing on Japanese architecture, cuisine, and hospitality. A Sukiya-style building which has inherited the beauty of Japanese architecture with extensive and breathtaking garden. And I like this one, ihaw-ihaw style. They have a stone for ihaw-ihaw style. And we have talong or eggplant or nasu and anago and sashimi. And syempre, akong ganahan nila is ang yung mga small plates, mga gagmay kaing plato ba. And Filipino love rice. We have rice. We have traditional miso shiro or miso. And Japanese pickles. And let's go for the breakfast. Mao ni siya pinaka-ningki arong breakfast daw din nga in. So, medyo too much sa ako ang tiyan. Daghan ra kay ni siya para sa ako ang tiyan, but mag-grave gid ka og daghan kayo nga rice kay ang ilahang lasa is very strong. Grabe ang ilang lasa ba, murag aji ga koi sigite gohan inpai tabereru. Demo oishikatta. Kung baga lami, ang ilahang lasa is very strong kasi mo nang grabe murag adobo sa to abang. The more mo parat, the more ka nga mo kanon. So mo nang ang resulta dako kay kagtiyan. But gihurot ginako kaon. So after that, murag naingon ko kog butite dili na masaradang ako ang pantalon. But if you have a plan to visit, if you are just like me na kanang fan sa kanang fan sa Japanese traditional food, I'd rather to recommend this place. This is located in Nagano Prefecture. So this is not too far away from Tokyo. Pwede naman siyang ilambos ang imuhang ligid sa highway. So madali ra kag kaabot dire ka. Siyempre highway man, lahi man ang highway dire kay kung mayong highway lupad-lupad jud ka, pero hinahinay lang punta kay delikado man. So mao ning ilahang ang akong pinakaganahan mo good aning ilahang Japan. Japan is a very organic place. Gina-save gid nila ang culture nila ba man. This is Japan. Japan is Japan. Murag ka ng ilahay yung gipakita ba nga mao ni ang Japan.
kamo may mag-adjust. Murag ka ng, that's why Japanese culture popular gid sila sa mga legend gid sila pagdating sa saving their old culture. Mao ni ang entrance. So naa sila ginatawag diri nga Tanabata Matsuri or July 7 kanang sa Tokyo July 7. Sa Nagano pala is lahi pa ang ilahang date. August 7 daw. So you have to, if you have a wish, you have to write it down sa gamay nga papel and then imong isabit dira nga mag-wish ka nga kanang makapasa ka sa imong exam or something just like that. Imong isabit dira sa ilahang kanang Tanabata Matsuri tree. Ang basic yun talaga is kawayan, magputol sila og kawayan, then iugbok sa tunga, then diha nimo isabit ang imong mga wish. So mo nang ilahang kanang ilang old culture din. Ani ang entrance medyo kanang ngit-ngit siya ba, maka-relax gani ang imong utok nga kanang gubot kayo. So syempre paingon mo ato na ta sa ato ang room. Grabe ka old ang ilahang hallway but automatic gihapon ang ilahang door. Kung mulakaw ka diri sa ilahang hallway, ma-feel gini mga this is a Japanese old culture. Mo ni ilahang ginapakita nga old, syempre. Kani nga inn is 19 rooms lang ang available. Medyo di siya ka dako, dili siya kalakihan. Ano lang, flat lang siya, wala dili siya stories. Dako siya ba? Dako siya, maglibot-libot ka kung dili ka ayo ka kabisado mawala jud ka. So, ang pinakaganahan dyan ako diri sa ilahang kanang ilahang culture is ang ilahang the way they save sa ilahang kanang mokashi na mono. Mga very old na rago ning ilahang bato nga gihimo nila nga sana banga. Lahi man ning banga sa mua kay mabuak man diri sa ilaha kay murag grabe. Pwede na kang imno ni mga tunga tubig baka limpyo kay tanan mo nila daw ang old nga heater. But saan ka ang paggamit? Tutangan siguro nag-uling dira sa ilalom. And ang ilahang garden sa gawas ang ilahang bato-bato. And diha ang ilahang kanang ang kaning ilahang tiles murag feeling na ko bag-o. Ang ilahang mukashi, ilahang sugbaanan sa unang panahon. Mura ra siya lahi man sa amo amo manglupad man ang abo. Mo relax na tanawa ra guning baki, may pang baki. Naligo pa. Pero gamay ra tulo ra na ilahang. Tara na, manulog na sa tuwang room. Yan, have tatami style. You have 2 beds. And then, okay na. Basta makatulog lang. Basta dili lang ka magtindog na matulog ba. Solve na ang problema. Basta makatulog lang ka, bisag sa salog lang, sanay man ta sa salog. Ako ra di ay. And then, gitry na kukuha ang another nga hallway, laing hallway ba kung unsa gyud naong. Kung medyo siya ngit-ngit pero kaniliging di ta kabalo magkuha og video. So imbesag unsa kanindot sa imong camera, bisag imong camera DSLR kung dili ka master on how to take a video. Murag kurog pa sa kurog kaayo ako ang kamot ba. But sooner or later maulian ra siguro na. Siyempre nag-ready na. Maligo na mi. So nawala mi. We lost. Nawala mi wa mi kadunong kung aha na to ang amuang kaliguanan. Ginatur mi ganina pero kaniliging imong utok ligaw. Ayan na, nagkanda ligaw-ligaw na. Ayan, naabot na mi diri sa ngit-ngit kay nga lugar nga. Lahi naman nga rooms. Siyempre, I'm gonna give you a quick tour. Ganahan kay ko ani nga sliding door ba nga kanang top-top gani niya nga papilra. Grabe siya ka for me ba
ganahan jud ko ambot nga no, maka-relax. Sablihan na to nga to ang gamayng biranda. Kay murag ngit-ngit ra kayo nga sayo pa man. So na siya gamayng garden diha sa gawas, na siya gamayng fountain nga. Grabe ka ano ang tubig niya ba. Grabe ka tinaw. So syempre kaniliging kamera nga kurog pa sa tanang kurog. Pasensya na kaayo. Pero ayan, ang ilahang ano ba, nangita kong itik, man ko kitag itik, bisag pato na lang, wala man. This is their, welcome drink. Siyempre, hindi labot tag champagne. Siyempre, nakita na ginamo ang ufuro, ang hotspring. And this is a private room, nga, diha imo daw ng baliktaron nga, timailhan nga naitaw sa sulod. Pero, dili ko kabasa kung sa'y nakabutang anak si Madam Raan, aday katul po diri sa ilaha. Siyempre, let's go inside na. Ligo na ta. Kaya murag kapoy sa pag-drive mo, humul-humul sa ito diri kajot. Kanan. This is a private room ha, for sa mga nagtanaw nga bawal mag-video sa Japan. Camera is allowed inside. Ani nga in. So, okay lang mag-video. Humulong sa ta. Atong ikat kay murag dili kaya, kay murag damuhal ra kaya ta. So syempre likod pa lang murag lalaki na. So kung naay maghagad og sumbagay di gyud ko mo atras. Kay lawas barako na. Dili kay siya init, pero kung wala gyud ka naanad ay lapud kayo og humol kay basig makuyapan ka sa kainit, no. Pero kung magsige ka og humol, maalad ra ka madugay. So, syempre lang, wilangoy sa kay para mawala nga to ang kakapoy ba, kasakit sa tong likod. And, syempre, mga towel, mga free, pero bawal lang iuli, ha? Kidding lang. Syempre, humanami. So, magpatuyo na mi og buhok. Dayon, mo inom ni gamayng tea, and then mo relax sa bidihag gamay kay mo. Kapoy rasad.